Lini. Pag mo ba ka to, te? Wapa ko. Ato. Nagbay sa yabang sa kanak. Ako? Oh, karang may sako. Sako ba na? Ano dali? Manok. Makabi. Naku laki yan, niabot na ko. Sud! Ang liguro kan bago. Pero kay pariot to. Niyay. Hamlagi daw kong kuhan. Pila ni day? Ningabot na ko dari, wa ko daing pasalubong. Pagpaibot ko sa kuan. Hirlilog ka nang ay. Ihay sa si ate kuan nay kanang Yinians vlog kay ijam gilibrig pamasahe da sa adlaw kay follower ko na si Janin Jun nila ni Floor. Saba? Gitiri taga Atos Dao? Luyo. Ato Bas Garcia boss, luyo mo kuno ila dapitan ng Manaba. Kasi nga? Nakuno jay vlog, Yinians vlog bato jay ngan. Yinians vlog. Sa pumasbadzi. Hay, di kay kami nakaila. Salamat di ka. Follower ko na si Janila Floor. Ang kuno pasalamat ko sa Sirlin sa sa pamasahe sa padong mo. Kaya, kamas kaya? Asa mo padong lagi? Dahil sa adlaw dito may gagna. Diyan, sa man sana Ano kita. na gila sa man ka. Lagi mo balik mo yung ito na. Kung ano dun patay. Kasi lagi asa tagasa lagi siya. Taga Luyo lagi atus Manaba. Ako ka klaro Shout out kuno ko sa taga Garcia nga palos na kuan ga kasakay ramis kuan. Tama to kanilhan ka. Nailhan mi Kia.
Kay Kaya taga isang mahal kagilisa agad jud. ha. I-regards siya nila ni Floor. Parang ko na parami. Mula na, regards ko na ako na yung amigang Herling, nakasakit sila. Lagi ko to, lagi ko. Magmadul ka nga ni Mga po. patay. Bye. Patay. Mo tiya sa day. Na, sa Rasmiri, si pangutana, di Rasmiri, di nagburaw na. Lamdag na kaadso isang bay, wa may isang bay gamay. Aso kabalaka Kanya niya. gajud kanay. Ano lagi? Kan lagi glusa. Ay dapaan lagajud na. What sa kaya atong tinungan. Guys ko, iluirat. Nan kamang-kamang dali. Buhi-buhi gamay. Dali kamang-kamang. Hala, ko lagi may muto na ha. Ayod. Wala. Bala pang gibalik sa kang buhok. Kay natakdan lagi kong budoy. Nanday ko to. budoy. Nagahana ah. Naikutos budoy. Kung ito lagi muto niya, sa katong magdugman, may pinakasing marami ng dug. Sumana ka. Mga gasa alagajud. Di ah. Pero di naman mutina. Mga nangamatay naman. Hala, lagi gilusa ko. Nga nila mo ko Garcia o pahimuto. Na? Nagpaminahon si Ron. Mas tingkoy day. Naikutos. Sugla dali nagamang-gamang agtang. Nangito naman hinuon basi mapaibot ko. Kulangon. Di ko ganun. Ibot-ibot kay kutura. Tapos kiya ka kitong pa. Muto ka pin. Si kiya kay dahang nangitang kiya. Nagiabot na day ko. Pag inahan wa may anak mo himuto. Lado mga anak manong Naski, pahingo to. mali pa jud yung mga nguto na mabot ko ganhig. Pahinguto. Pasalamat na tong inahan tong naghatag sa gatas ni Kia. Sa USA man to. Gikan in. Salamat, Ate Inin. Excited na ba si Kia nga mo tanaw ko nung sa isang gatas. Wala gida kay erong mo adto jud bata dadto kay to piliksian gawat-huwat. Salyan na si pangutana kada uli na ikang trabaho sa akong siya mga ni. Sa akong siya manas bay man wala lang lagi dagatas kay matuay ang puskiya. Mo gusto ta ko mga po magkatapok. Kay erong mausa nagbantay. Kay mga apo duha tulo sugar si Curtis di man mo kanila skiya o si Budoy magpare-parehag batasan nga dadon di mo balibad mukuzog na katong sa kabadi di kasi to sa liwat na masud kuno tunaha kanday kaninday katong Oh, okay. Sibag na rin, hawoy mga pag sibag rin. sibog di tamang man yung hinguturon dili ko dari ko no hingutan na yung unggoy o mga unggoy Ala, Jud, giabod na, di apa. ha? Lubo na magaling na sa taas pa Di hala siguro ni sa taas pa yung buhok. Di sa ka pagupit-upit na eh. Hala, gajud ni so yung palit lagi katong namalitay dito lagi sa parlor o dito lagi sa kuwan. mga nangamatay naman eh. Tapos, kaya hindi riyak ning palit, nagbalik-balik. Katulong itong balik-balik, itong tawhan na. Mag-asawa ha. Primero ito ning kaon ran. Saningan nga, rami siya kagbuhok te. Kaya ginamila mga buhok. O alam ko kablag at nga time kay busy. Rami sinitin. Sa pagkasunod ning balik na po. Paitang kunog 500. O ang kuning kanyos 500. Major tungguan. Uy, pagkasunod ning balik na po. Hala, Jud na di apitin Ano po? ang napod. Hala, Jud. Piti ito. Nangating di ba na ba mahapit na mamatay? Namatay siya. Parang ko siyampo-siyampo. Saan siya nang imong kamera mo mag-against the light? Ano ba? Ang katuwa na ah. Agin sa alis ka naman tas portahan. Nas puno-puno day. Wala lagi sa puno-puno. Order lagi sa pa. Wa man sila mangunguto na ha. Kana. Tawag kya. Masarap man itong imong liog. Masikap. Kargado yurik lagi ka. Kanang yurik kay moro ba na yurik. Kasa yurik. Moro ba na kaan-an nga simpir. Maprisunog danan. Primero. Na. Maglikay ka sintom na nagdahigwitir. Ito pa sa Carmela. Nga di, nagkamang-kamang di na day. Ano nagkukut-kut ah? Kuha lagi. May kuhaan mga lusa ra. Bisa lagi ka mga kita madana.
Ay, sa ko katoy di mga ni, ang una punos ko to. Pamadi mo kuling sa ko. Tataw siya ka. Wala mangihita niya na. Tawa lang siya na kata. Kasi sudan ni. Oh, soon. Kisa to ingin aying, sa to ingin vlog sa to. Mag-yin-yin. Hindi nga, no, di yin-yin yan. Basta kayo Wa mo nagselfie. Wa mo nagpicture. wala gigigasa kay Ramis Jeep. Di nagpicture ta mo kaila ta, kaila. Di Ramis at bang wa man po ka nang na kay mauwaw ko. Aga mo bitong limbol dai kailang iil. Kaedad nila lagi. Classmate sila. Singan. Nakalipat ko ngan maumurang naungan sa katudang mama. Nasang cellphone nagsakay mami katong pagkatod ng budoy hitso siyang sakyanan. Kabutan ra ba? Di na nasakon. A few moments later. Yung papa. Excited si Jackie na siya gatas alis siya. Lakaw na kong layas. Kapag yung malakaw. Asa ko na da. Kapitan ni dagan to kapitan ni malakaw kini naguwat no. Asa na piti. Mahog yuni. Ako'y bursa. Nangin pas kaya jang mama. Ato si isang bahin, nasa bahin na tuman. Sa isang gatas si kag USA. Kau, nangin na ka. Pumili ka ng please. Ano do bibit-bit mga si buko ba Sagdi. magkuan siguro nang suwat-suwat. Di isang gatas sa kakilo. O sa kakilo nga to? Sa kalata? Mago na yung Ano ba? Anong kuno? Udang. Oh, di Tambo na eh. Excited. Pa man nakakulit yung mamalaw. Wi-Fi. Barangay sa Kapo. Ikaw may mama na Terlin te. Mama kay ang ng mama gato. Anay. Doon ang mama kay maawaw ta. Ino. Anong bukid na mga bayan apod? Nah, Masa man ang lugar ha? bila. Bilan? Ano kayo? Masa man ang bilan? Lungsod? Baryo? Kaya wala. Ang bukitan. Wala lang po ng guys sa bukid. Hindi nga sukinan. Ako po ikatong bukid ko. Diyan mo sa kainan. Yan, kilometro. Kikan sa Dunson pa daw atong kabuan. Yan, kilometro.
ka na. Kada kabukid ka ato na. Grabe. Nagtrabaho naman. Subo lagi ka. Siya kagligo-ligog dagat. Kita ka ba ko? Nitulay, singan ani. May namalit pa ng salibon. Hanggang makakasi mo papa. Kasi makitas papas. Hindi mo tingag na nakasalis siya. Kumutaan na ka ba dito? Minsan mangka, ni ka pa ako anak ng gatas. Gusto mo mong klase? Hindi ko na kayo klase. Sila Joy, ito sila Kuya Nuwag. Kuya Budoy, ito sa bahay. Ha? Bye. Bakasyon. Ang followers na kita nila. Kuya Nuwag? Ang bay, nagpis-pis na sila. Naturang wakas kuya na kras. Kuya Budoy, gamit dyan pa. Dua kasi manas Kuya Budoy mo itong kakras. Gusto naman Kuya Budoy at masalit siya Budoy. Sabi ko na kaniya ang kakuha. Hindi mo, si Kuya Budoy may pangakon. Nakakawag sa bahay. Pubis mo nung yung klase. Ako'y pangutan doon. Bakit ka dani? Ang subi. Nakikita sa mga. Nalagi mo sa kainga na. Service to, pasiruan. Pasiruan na to? Kamu to taguan? Ano? So, okay na po mga bala-bala na may karibal. Mga umuan ra. Palit ra yun to gusto. Luyas mga bala-bala, musod to sila yung ato. Yung mga duwar pa sila. Para? Oo. Kapla. Sabi may kabal, mga pa rin pangita. Mahal lagi gasolina. Ha? Mahal gasolina. Sabi na di mahalan ko kuan. Magali, naasan ko kuan. Masahe. Sa oras na nga hiyani, kay 40 na may plate eh. Oh, 40 ra dito. First time na nga 40. Sunod 50, sunod 60. Ang bago sa 60, pag-pista.